Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, the promise. Unsa? Wa pa ka mo sugot nga mga sawas by Rolando ni mo, ma'am? Oh, tungod kay kinahanglan magsugod siya sa pagpanguyap nako. Kung mauna, wa pa mo kasabutan. Wa pa, kay manguyap pa man siya nako. Mauna, mahiyo pang mugukod. Mugukod sa unsa? Sa pagpuyab ni mo. Ang nga nang dili. Pero, pag ampi nga dili ka masakpan ni Ichiro. Yes! Yes! Unsa ka, Ernie? Wa man, ma'am. Nalipay lang ko nga. Magkapas pa na ko. Ma'am, ako ipasalig ni mo nga mas maayo kung mo himong bana. Okay, sige. Ipakita una. Okay. Ninyo tidak, magkakaribal mi ni by Rolando ini. Patas ng tigi ini. Ganahan sablay ka mga sawa nako, Ernie. Oo, ma'am, uy. Kay ikapaghambog ka gud. Liman ka, kung mahimo ko mong fake nga bana, proud na kay kong maglakaw-lakaw. Mura na kong naglutaw. Naglutaw ko sa heaven, ma'am. Heaven. Oh, di ba? Hindi tayo. Heaven. Oh. Tengo ko to. Nandito ka. Ichiro? Hello, sir. How good is the morning? Daste. Ano to ko kanay araw no desu ka? Unsa daw, ma'am? Nganong ni ako no ka? I am here because of the gravity of the earth. Okay. Niyugi ka sa korason. Good. 私たちはジョンビネヤコです。 Ma'am. Tabang. Sakuro. Tabangi ko no mi. Aw, kadara di ay. Me helping you, sir. Sa unsam na, sir? Aw, why, sir? 私たちはケタコしてます。 Mamauli na mi. What? Bisan unsa na lagi masuot sa utok ini nga puna. Rolando? Tiyo. Asa man, tiyo? Mamahaw na ka? Dili pa. Atood. Dinhi man to si Erning. Nangita di mo. Nagkita na mi, tiyo. Kumusta man imong lakaw? Ang tuntang hapon. Magpapanguyab siya na ako. Sa? Tiyo. Ngano ka doon na yung mga tao nga imposible kagdagan sa utok, tiyo, no? Nga naman di ay. Tiyo. May gusto ni Natsumi nga bayaran ko niya. Aron mahimo ko niyang bana dinis Pilipinas. Unsa? Mga na ang naitabo, tiyo. Ang kay utok bayana, no? Oh, Tiyo. Noon sa mga tiyo. Nganong mura man kag nag-uol. parehas ka sa siyang inahan ni Amalia. Unsa? Si Amalia, mga talagsaon kayo og plano sa kinabuhi. Mga libugon gid ni sila utok. Unsa man kuno'y tumong ni Natsume? Nganong gusto man siyang may bana siyang Pinoy? Iya ko ning buhaton, tiyo. Aron makalingkawas siya kang Ichiro. Unsa? To kay di na ko na siya gusto mo balik sa Japan, tiyo. Unsa? Ma'am Natsumi, mamalik na gyud mo sa Japan? 私たちは家に帰る必要があります。 Kinahanglan mamauli na ko no mi. Sa unya ang plano? どのような計画？ Ha? Ichiro. Umi, ikimasyo. Erning, maato na mi sa beach. Ha? Let's go, Ichiro.
Wala, uy. Mamauli na sa Japan. Unya, saan naman lang ni akong pagpanguyab ni Ma'am Natsumi? Maunay gustong mahitabo ni Natsume, Rolando. O, tiyo. Di naman ko na siya gusto mo balik pag Japan. Mo nga, ngitanan ko na siya bana din sa Pilipinas. O ikaw ang iyang napilian. O, tiyo. Talagsaon. Ha? Talagsaon siya plano. Pero, klaro kayo ang mga gusto niyang mahitabo siyang kinabuhi. Mas ganahan na siya din sa Pilipinas, tiyo, kay di na ko na siya magawngan siyang amahan nga hapon. Mhm. Huwag mong ngita siya bana din, Misugot ka na ba nga mahimong bana ni Natsume? O, tiyo. Wa ka ba mahadlok siyang pamanhunon? Ha? Oh, hinoon. Dili ang ay kahadlukan ng mga Hapon. Napildi sila sa gubat. Busa mahimong pildihong gyapon nato sila sa laing butang. Oh. Nganong nanghupaw man ka? Walang, tiyo. Maramag di ko makatuwa hantod karon sa gusto mahitabo ni Natsumi, tiyo. Unsa may gibati mo, Rolando? Gibati sa unsa, tiyo. Alang ka Natsume. Ha? Wa. Wa, tiyo. Makalagot siya. Kaya dominante siya ang klases pagkababay. Way boto sa hay. 2 months gusto. Mauusab ka na ang gibati nako sa una arang sa inahan ni Natsume, si Amalia. Tiyo. Naglagot ko niya kay lahi siya. Pero siya ang gusto ko. Siya ang miguba sa akong pagkatao. Tiyo. Berlando! Oh. Magklaro kita! Ering. Si maklaro ay. Puto higala bay. Pero di ko mahadlok ka magkikaribal mo. Berning. Kalma lang, oy. Magkababayar na. Yung babae, dili lami! Unsam sad ng imong drama, Erneng. Ni Firlan, ikaw ang among himong saksi ni Berlando ha? Kuy misap ka, nagkaruad lawa, ug niining takna, magsugod ang among palagtigi Panagtigi sa unsa? sa among pagpanguyab ni Ma'am Natsumi. Ganong manguyab man ka? Nga dili may ikaw ang iyang gitanyagan o kasal. Nagkasabot naman mi. Magkaribal mo ko ni Berlando. Kung manguyab ka ni Ma'am Natsumi Berlando, manguyab sab ko. Oh, sige, good. Wala ti kasaya. Okay. Sige, di ko manikas. Diskarte di mo. Mo diskarte sa kuka ko. Oh, asa ka? Asa ka? Asa ka? Magpalit og buwag para na Natsumi. Uy, balikas mo ng imo. Oh, Nagsugod ang oras sa atong tigi. Ering. Usa lihok na diya. ha, magpalit kag buwak ha? Yung panundog sa regalo, ha? Magkunahon ang imo. Yay! Murgal kansi kung dekan na da. Wa ka mahadlok ang inyong gibuhat, Erneng. Madung ko. Ang tinuod ni mong karibal ang hapon nga pamanhunon ni Natsume. Unya, wa ka mahadlok nga lungguan ka sa liog. Ha? Tuod no? Pero, mugi mahadok si Berlando. Ako na noon. Ya, noy, unsa kay mayong irigalo ni Ma'am Natsumi, noy? Buwak man ang kang Rolando. Tsukulit sa bangimo. Ichiro, pwede ba atong i-extend ang atong bakasyon? Dami. Pero, Ichiro, ganahan pa ko din sa Pilipinas. Koko ga ski desyo. 私たちはやり返ると結婚しなければなりません。 Magminyo na giti ay ta. はい。 Hindi ko yung design na. Kaya ni. Kaya lang card og buwag ang ako ipadaan ni Natsumi. Sam na, Brad! Muram ka grade 1 ng imong regalo, Brad. Card ug buwak. Oh, ano day?
ikaw, sa may mong gandam nga regalo alang ni Natsumi. Talawa lang, oh. Daghan kayo, oh, walang. Tao na yun. Mga prutas? Oo, prutas. Aron ligo og himsog ang lawas akong Ma'am Natsumi. Himsog. Maram ka muduog masakiton anak sa ospital. Ah, ha? Uy, tuod no? Ha? Ako rin pagkapinan og card, oy. Aron maklaro niya ang akong tuyo og tumong. Og ako rin ang sugto ni Ma'am Natsumi nga mahimo niyang bana. Ayaw na lang pag-usik-usik sa oras ug kwarta bay. Ano man? Paminaw ha. Giduwaan lang taan ng Natsumi. Busa, ayaw ibutang si mong kasing-kasing ang pagpanguyab niya. Kay drama raning tanan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!